Hi guys, medyo buntag. Bata pag oras, sutso pa kapin, pero prepare na po may paras paniod to. Kaya oras na naman pong gali ah. Dari lagi. O, mabawag kag cellphone. Makalimot na kas oras. Di ba, Nay? Nakalipat na sa oras mo na. Ang damo na lamandaan. Kuhan may magulay. Tinuno ang gulay. Gapon na ba yung taan eh? Hindi kuhan. Gitapuan may tudkod sa lubig gapon. Jakuan lahiraning sudan karni. Gamusudan pamahaw. Salin sa panihapon. Awa ko pa kaunay. Kung kaan ako gamay. Kaning baboy. Sa po na kahinindan ng masakit ang tuhod. May lain. Karon magulay mi. Medyo galing taniag na. Papangay ako. Nakalap ako. Mga ko sa mga bata siyan. Silik si ituluan na si Jag si Jay mo labas ng hinukasan. Gibutang maralang po siyan. Tuluan. Dutray nalabas ng hinukasan pero malingag pa lagis duwa. Nang di na pud mosunod. Nay time mosunod, nay time pud nga di. Gahian sini. Panguan mo lala, pang limpi mo na sa lala. Di sige gawa. Kuan man, run out man. May wifi. Among lugar na mag-brownout, tagdugay mo balik. Bawa na sa paniyo balik mong kurinti. Pangipos mo. Punita na mga sinilas na dyan na dyan ipangkatag ng mga sinilas si butang ipadyon. Kaya para ba ko kamap din ang sahog, magmap ako ron. Malapi ma. At ako kung ati ko hindi siya ma. Sa tao to ng mga taong ginaganahan natin. Kaya ati ko hindi. Inaw ko ni mo ati ko hindi. Kagdira na day. Tagdirama. Miyagi na bito na danin, yung gitagad ba rita. So tatagdama. Hapit ba rin sa itong bayo man. Awa ma. Mananay gugma. Mananay lab natin, nga ng mga tao. Nailab na. Hindi ta makapugos. Hindi ta magpalimo sa ilahang
gugma dali nato. Ang palimot lang mama. Yes. Malapi ma. Hmm. Lapi ma. Nalabay na ba ito na dani? Hindi tagad ng nanay. Wa Hindi mo tagad. mo tagad ma. Hmm. Malapi ma. Isod po, doon kita magludluhod. Tama. Isod po, doon kita magludluhod. Ginuura itong ludhan, di ng tao. Nang tao ginuuna ma. Lapi ma. Hmm. Di ko mangita dahil nila ma. Hindi, kaya sige shout out. Hindi nga po naman eh. Di mo ang higapon ma. Lapi ma. Hmm. Ang sira sa skilahan, makita ni mo doon lang, gimingaw ka. Na makapoy laki. Kung nanay klase, makita man ni mo sa skilahan, naturang ang tuwa. Naturang kaksa. Di ka pangita, di man nga hapon ang mga rin sa ako. Si Aliana, si pangita. Ang laki ni. Okay, out, hindi. Ano gina, natural naman sa skilahan. Ay, di man mo rin. Si Gabriel noon. Mga rin si Gabriel. Pero si Queenie, wala pa mga rin. Magkuhan ko, magkagod. Kagod ka. Magkagudaan. Naabtan man kani gugma. May kurente. Ako naghimo kog ice kay try kog pamaligyan ja. Nakalimot mo kog butang dito sa gawas, dagpak, nagdagpak inta ko. Ice for sale kay aron na makahibaw gatong silingan natay ice. Papadyo ko halin ni. Mahalag ang ice. Tag 4 kay kuan man, mineral man. Magbutang ra ko adto sa babaw. Adios, agibidyo na nimo. Oo. Ano ka? Narinig ko nga. Laro. Isarohan ko. Nga ako bago. Manihang tunuan. Morning, kuhan guys. Bago. Kailan ka nalitan? Nanis yung kuhan? Naa. Nanis yung bukid? Naa. Nagay na libro. Daghan. Libro. Ay, yung tungod oh. Ano ulit eh? Ano ba yung pagkaon? Lakat, wali. Ay! Kuning ay gibali na. Kuning kamo tar makautahan. Kalitan kong nanay. Nay! Gibali na nay. Ako na kinabalik sa nanay. Di ba ka ni mamatay? Di ba ka ni mangluod?
Magaling mga luod di ko hag dahon no. Di ba ka nabali man? Ay, mga luod. Ginataang Mga pungan manggali ko na di ay. Hindi paning kamot yun, kaya makautan. Oh. Panguha. Mayra. Na, di mo tungod. Ito ah. Na. Hi guys. Na ang palautan. Ang kamot si Manang. Makakaon og utan. Anong gaya na po? Kung ulan na kay habog ra na. Bali gani pero ano ko daghanin? Hala imong gibali. Hala ka. Pero ko bungan gaya na. Anira. Nagabi. Gani gabi. Ha? Panitan. Ah. Bago. Ah. Hi guys, madong hapon. Gikapoy ko. Kay gikan mi ng laba. Anja. Wara ko nag-vlog dito sapa kay timing pod nga. Pag adto na mo, karon pa jud mi kasuway nga grabing daghan na gadi ng laba. Grabing kaaliwaros daghang mga batang naglangoy-langoy sa sapa mo nang ako ganahin nag video. Ningadto mi alas 11, nakauli mi alas 3 na jud kapin. Kay kuan lagi daghang kadyong nang laba inja dapoy mga naligo. Si Aliana na enjoy na pud pero ang lagi si Aliana ug hanggang dag sapa di jud pwede ingog paliguong rag karijut. Kay mura magdi mabung ganahan mo sa Aliana maligo. Ganahas Aliana nagbugnaw. Mura bag kanang kuan kanang nay ganahan si jag bugnaw di sa mabatig katugnaw. Jag ako wa ko maligo kay kabing bugnaw ang tubig dito. Da ako na rin naghigdas kuan gawas sa lingkuranan nila Mananghilin. Daris ka tatay nga tambayanan. Kay kuan. Labi po na higda-higdaan. Basta tayo alatay. Tinaon natin yung buhok tayo, umatay. Tinaon. Kamu. Aning tinaon. Palitan na ito. Ata may tinadat to. Katurang tinadat to tayo kay muraragi shampoo. Tum. Oh, itom. Kaya ang gitinas ang buhok. Tinaon kay grabe puti naman na. Oh, nakapahuway jupud ko. Lapintag labunon kay naman tong sigiguan. Diya. Bawa ba itong ipangayhay ron? Wala langatan di ay. Ha? Wala langatan. Insa? Wala langatan naglabanon. Aho man to. Tanan, langatan. Na disgrasya galis atan. Na kuha nag ijang motor na pusag sa amin. Sa amin sa Iyang motor. Natumba man si Dja. naman. Bugat man, gihatod di jag mga nilabhan. Ako ay sa kasako, ija po di sa kasako. Sakay.
Wa maminisakay kay dyan manggihatod ang mga labunan daan. Yung tumba na wa masakay, wa ka masakay, tumba no. Bugat lagi. Kamu, Bugat ag mga nilabhan. Basa agad to. hmm, Duha ka sako. sa gidang gidang labanon. Magi dyan dyan gida. Gidang at lubar. Yung to, Simbahan. Simbahan. Grabe lagi na kuang ko nga. Basag dyan sa amin sa motor. pinagutog palitin po. Ba, bila? Oh, hi. Bilib ko nga liyan na kay di dyan bati ang katugnaw. Ako gani sigig palabon dya. Ang mga bata sig langoy-langoy na piskan ko. Aragal bugnaw wag tubig. Sa liyan na di dyan. Nganahan dyan og kuan. Bugnaw. Lah, nanto. Nakuan. Narabig na nga ligo dito. Kuan bagong tubig dito. Kanang nay Gikan gus bukid, ara bugnawa nga no kanang ara mabugnawa. sa bukid. Mura mag kanang kanawa spring. Nag tuslib nimo murag ice. Kay kuan lagi kan des tubig ng tubig ata, agi kan des lasang ng tubig atay. Agi ka silam. Giguban, Amo ba? sudlon, Di ka sudlin asa pa ng tubig ah. ilam juta. Kuyo din na ilam juta din ng tubig ah, matugay bugnaw. Mao lang gingon nga way mabuhing linta. Ya kung sapa, bili man na sapa, tubod mo na. Tubod. Guwa naman gali na dias. Wan, Diyan naman lagi mga kuan, mga kanang mga hose ba na yung mga reservoir daghan. pananas wan. Hindi pa nanas yung mga nangin. Lagi ayahay ning kandihay no, kaning kandihay mo ni lugar nga di jud magutom. Kay grabe mag-source sa tubig. Ito basta kabaskan. Haba tong yahay daan nay. Ayan, uwan pa lang magabi. Na nalain tog baho. Di mo sila muwan na. Ano ka nga? Ayahay to na daan. Yan ay. Kanang Daghan na ra ba jud to? biwanan. Luoy kong atan na gubag jang motor. Sa amin naman ni noon. Mayon ka wa mo na magsakay ng tumba. Sidya lagi, basta di mi mo sakay. Nagpakusog-kusog to. Nabugat man. Duha man kasako. Kita kas pag-ara sanay. Bugat mo ito ng asa kong ilo. Isa kong ito. Sarap ito ng bagay mo. Kuha lagi duha kasako daghan pagaligaho sa idyang gilabahan. Ito mga pong pastor, Naligo ra man sila. ganyan mo siya. Dali ra una pagalingatan ng labay gali siguro dani. Bawang ito lang. Una pa mang pagabot ni atan kay tuan naman dito. Ano panood to, Nanid to sila daan. bun pag panood to. Di ko ning apa sa tula una na. Oh. Mabitong ning laho sa mi dito sunsod kay gipalitas alya nagsudan. Ang ginag ni adobo. Sa mora to manghayay sa ko.